Vice Gobernador Hilario Davide III mipadaplin sa political affiliation o misuporta sa lakang ni Governor Gwen Garcia sa optional nga pagsulob og face mask sa open o well-ventilated areas. Si Davide nga usa ka abogado mipadayag nga dunay legal basis ang EO sa gobernador taliwa kini sa mga pagkwestiyon sa pipila ka mga opisyal sa nasod. Ang kaayuhan sa kinabag-an mao'y tumong sa Vice Governor sa pagsuporta niya sa EO nga nahimong ordinansa. Kaniya ang report. Hingpit na nahimong balaod ang rationalizing wearing of face mask sa mga bukas ug well-ventilated nga dapit sa lalawigan. Kini human gisagop sa Provincial Board ang executive order ni Governor Gwen Garcia nga wala usab ilha sa DILG tungod kay matod pa walay legal basis. Apan alang ni Vice Governor Hilario Junjun Davide nga adunay basihan ang executive order sa gobernador tungod sa autonomiya nga pinasikat usab sa local government code. Mas napalig-on pa ang EO ni Garcia human nahimong provincial ordinance busa mauna kini ang mopatigbabaw. And besides, no, this is an exercise of the provinces, of the provincial government's autonomy, local autonomy. Naamna sa local government code yun. Doon na may legal basis yun ang issue ni Governor Garcia sa EO and plus this ordinance. No? Si Davide, gawas nga presiding officer sa provincial board, usa-usab siya ka abogado ug matod niya nasayod siya sa balaod. Kung gusto buot kwestiyon na sa IATF, ato sila sa korte, no, to question the validity of the ordinance. Samtang giklaro sa Vice Gobernador nga gisuportahan niya ang lakang sa gobernador tungod kay gipatigbabaw nila ang kaayuhan sa mga sugbuanon. Si Davide o Garcia managlahi og political affiliation apan human na kuno ang eleksyon busa ang ngayan nga maghiusa. I will be supporting the governor's programs and projects provided it would kini nga makatabang sa sugbog sa mga sugbuanon. And kini nakita po nako nga para this is for Cebu. No? So nganong mo kuan man ta? Wala man koy di man ako na missions kinabuhi. Object kanunay, no? Samtang nagpasalamat usab si Garcia sa mga naglangkob sa provincial board nga misagop sa iyang EO. I am grateful that here in the provincial government of Cebu and in the province of Cebu, regardless of political color or affiliation, when it is for the good of Cebu and the Cebuanos, we cross party lines and work together as one. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.